Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaan kaninyo. Manausab kanimo. Nga igsoon, ani kita sa ikaduha nga Domingo sa Adbiento. O karon maandam kita ning mong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako yamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, araw inyo ako iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunuan linamdagan sa langit nun mong kaalam, himuan kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi og hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Baruk. O Jerusalem, hubua ang mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbangutan o kasakit o pagsulob sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios, ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan, muingon siya kanimo, ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong og ang imong kasanag
nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. Bangon, Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid. Tanawa, punhain sa Dios ang balaan, dad-a ang imong mga anak nga hiniusa, gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios na hinumdum kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway, nga bibiya sila kanimo nga nagtiniil. Apan ang Dios nagdala nila balik kanimo, sinangga sa harianon nga kasanag. Ang Dios nagsugo nga ang tanang hataas nga bukid ug ang walay kinutubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walog punon ug ang yuta patagon, aron ang katawhan sa Israel mopauli nga walay kabilinggan diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios, ang mga lasang sa mahumot nga mga kahoy muturok aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ila. Mubalik sila uban sa dakong kalipay, giniyahan sa iyang kaluoy ug katarong, linibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hihimuan kita sa Ginoo ug dakong mga butang. Napuno kita sa kalipay. Hihimuan kita sa Ginoo ug dakong mga butang. Napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Ang atong mga papa napuno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Hihimuan kita sa Ginoo ug dakong mga butang. Napuno kita sa kalipay. Unya nagingon sila dinha sa kanasuran. Hihimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga butang. Hihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang. Ug nalipay gayud kita. Hihimuan kita sa Ginoo ug dakong mga butang. Napuno kita sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among kapalaran. Sama sa mga sapa diha sa kamingawan.
sila nga nagpukas, nga naghilak, mag-ani nga magkatawa. Hihimuan kita sa Ginoo dagkong mga butang. Napuno kita sa kalipay. Bisag ng gula sila nga nagdanguy-nguy, nagdala sa binhi nga igsasabot. Mamauli sila nga maghudya ka, managdala sa ilang kinalab. Ihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang. Napuno kita sa kalipay. Pinutlogikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Og gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo. Sukad sa una pagayong adlaw hangtod karon. Ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayunon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nasayod ang Dios nga ang timos kong pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo, mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo o kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini, maputli kamo og walay ikasaway diha kaninyo, unya sa pagbalik ni Kristo. Matugob unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Hesus Kristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa ika-15 ka tuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea. Si Herodes mao'y nagmando sa Galilea. O si Felipe nga iyang igsuon mao'y pagulo sa kayutaan sa Iturea o sa Traconite. Si Lisanias mao'y namunuan sa Abilena. O si
Anas o si Caiaphas, mao'y mga pangulong pari. Ang Diyos, niini gayong panahon na ang pulong sa Diyos, miabot kang Juan, nga anak ni Zacarias, didto sa dapit nga awaaw. Busa, gilukop pagtaak ni Juan, ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli o bihai ninyo ang inyong mga sala, ug pabunyag kamo, ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaías sa iyang basahon, may nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod o bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang nakanindot sa panaw, mao ang imong padulngan o ang imong kuyog sa panaw, no? Munang dunay mga pilgrimage, no? Ma-excited ka sa imong padulngan, ma-excited ka kay ang imong kuyog, nindot ikakuyog, no? Duna kay paabuton, no? Mo po ni ang pagpaabot nato sa Pasko, no? Nindot kun klaro nato ug unsay ato gipaabot unya giyon sa pud nato pagpaabot, no? Tingali ko ng atong pagpaabot kana bitawng unsay nahitabo sa una mao lang gihapon ron, no? Dili kayo exciting, no? Pero doon natin paabuton nga bag-o dunay lahi, no? Tingali ma-excited ta. Doon natin gipaabot nga mas nindot pa kaysa una, no? Una nga depende ang tingog nga imong madungog magdepende o mo influensya sa imong kaikag. Tingog ba kani sa paglaom imong nadungog o tingog sa pag-discourage, no? Muna nga sa panahon sa propeta Barok, no? Ang tingog nga ilang nadungog, tingog sa Dios pinagi ni Barok, tingog nga nagdala og paglaom. Kaya nga naman, ang mga Israelita God, sigilan ni silang higinlan sa ilang yuta, unya mabalik naman, maulipo naman, magawas no naman. No? Ang tingog sa paglaom nga ilang nadungog, mao nga ang Diyos may saad nga ang iyang katawhan, ang gihinginlan sa mga kaaway, karon kuyugan sa Diyos aron mubalik sa Jerusalem. Nindot kay ni siya nga tanan-awon, no? So, ang ilang nadungog nga tingog ikan sa Dios, pinagi sa propeta, tingog nga nagdala og paglaom. Ilagi, ang Dios mismo muuban sa iyang katawhan gikan sa ilang pagkagihinginlan aron makatapok og balik sa Jerusalem, no? So, sa may ilang ipaabot, reunion. Sa ikaduhang pagbasa, ang tingog sa paglaom usab pinagi ni San Pablo, no? Ilagi, ang katauhan nagpuyo man sa kamatarong, no? Gipahinumduman sila ni San Pablo nga ang maayong balita mao nga ang katarong sa Dios ilang gipuy-an ug ang tingog sa paglaom nga ilang nadungog mao nga ang Dios nga misugod sa mga maayong butang ug mga maayong buhat nila mupadayon sa ilang gibuhat. Sa to pa, dili mawala nila ang unsay ilan ang nadawat sa Dios. Unya kini makapalambo pagyud nila nga kanunay silang adunay paabuton nga mas nindot pa. Muni ang tingog sa paglaom nga ilang nadungog, no? Sa Ebanghelyo, sa wala pa muhisgot si San Lucas sa paglaom nga ilang
paabuton, iya unang gihisgutan, unsa may kahimtang nitong panahuna. No? Ang ubang scholars maingon nga, kining paghisgot ni San Lucas o kinsay emperador, kinsay gobernador, kinsay nagmando sa Galilea, kinsay mga labawang pari, no? Pag timaan ni siya nga si Jesus na tao at some point in history, nga iyang pagkatao, masubay nato, no? Kay na may mga gihisgutan, no? Nahitabo man ni siya niadtong panahuna. Sa laing bahin po natong maisip nga, ang paghisgot ni San Lucas, niining maong gobernador, emperador Tiberio, si Poncio Pilato nga gobernador, si Herodes nga nagmando sa Galilea, si Felipe yung isuon, uguban pa, nagpaila nato, unsa kaha ang mga tingog nga dungog sa mga tao niyadtong panahuna. Uni ilang mga leader, unsa man ang ilang dungog nga mga tingog, unsa man ilang kahimtang, tingog bagha sa paglaom, tingog sa pagpanghulga, tingog sa pagdaot. Ibutang talang, sa atong panahon karon, unsa man ang mga tingog nga atong madungog gikan sa atong mga leader, sa gobyerno, sa simbahan, mga kahigalaan, unsa ka nga tingog atong nadungog? Tingog ba ka sa paglaom? Tingog ba sa pagpangdaot? Tingog ba sa pagsinahay? Unsa di ta kasabot? Padung naman tang eleksyon, nindot unta kayo nga atong pilianan, pero say makalibog na tang, mura magwa naman say mapili. No? Bisan sa kahimtang nato din sa simbahan, no? Bisan sa mga kaparian, no, lain tagmadungog, usahay, di pod magkahaom, no? O baka diha sa mga pundok sulod sa simbahan, no? Unsa man nga tingog atong nadungog, maka-inspire baka ni, makahatag baka ni paglaom, o makabungkag sa panaghigalaay. May pwede na lang mo tingog. Apan, bisan pa ni ana, no? Ang Ebanghelyo ni San Lucas naghisgot nga ang Dios mipadala og usa ka tingog pero didto sa kamingawan, tingog ni Juan nga magbubunyag. Unsa may atong mahinumduman ni Juan? Si Juan nagdala og kalipay og paglaom sa iyang ginikanan. Nga naman, si Zacarias og si Isabel mga tigulang na kaayo. Sa ilang pangidaron, bisan man sa ilang pagkabuutan, o kamatinumanon sa Diyos, wa sila hatagi og anak. Ikauaw siya. Ikauaw. Ano man? Oh, sa inyong pagkamaayo, wa mo hatagi sa gasa sa anak. Pero wa sila mo reklamo, wa sila masina. Hinoon, nagpabilin sila nga dunay paglaom, og miabot ang ilang paglaom si Juan. No? Gikalipay sa managtiayon nga tiguang si Juan. No? So si Juan di ay tingog sa kalipay. Pagduaw ni Jesus ani Maria kang Isabel, ang bata miulpot diha sa sabakan ni Isabel. Malipayon si Juan nga nakabati, no? Nga si Jesus nga gipanamkon pa ni Maria miduaw kaniya. Unsa man ang tingog sa paglaom nga gidala ni Juan samtang didto siya sa kamingawan. Miabot na ang Mesiya. Andaman ninyo ang dalan kay moabot na ang manluluwas. No? So tingog sa paglaom, ano man, ang iyang gipahibaw, mao nga, bisan unsa ang iyong nadungog diha sa atong mga pangulo, dunay paglaom, kay moabot na ang atong gipaabot, may abot na ang katumanan sa saad nga atong nadungog sa karaang kasabutan. Unya aron ato ni siyang ma-resibe, ato ning madawat ang atong gipaabot, iyat ang ituluan. Doon natin paglaom nga makahimamat sa moabot. Andama ang agianan, abunuhi ang libaong, pataga ang mga bungtod.
aron kamo maluwas. Unsa may ipasabot sa pagpatag sa mga bungtod, pag-abuno sa limaong, hinulsuli ang inyong mga sala. Muni nakalisod, no? Kay usahay god, kining pagsabot na to sa sala, kana rang masakpan ta. Buangay nakasa ko, dugay na ka nakasa, karon pa ka masakpi. Buangay nakasa ko, kanuman. Tungod sa reaction sa uman, pero ang imong daotang tinguha, diha na nadaan. Muna atong patagon, muna atong abunuhan. No? Kitang tanan, why exception? Bisan mga pari, dunay kakulangan. Pero kung ang atong katulangan, atong panalipdan nga makasamutag bungkag sa katilingban, ang atong tingog, dili na tingog sa paglaom. Wanay kahulugan atong Pasko, unsa may atong ipaabot. Wa man paglaom. Muna nga nindot nga atong aninawon nga sa kahimtang sa katawhan sa Dios, bisan ang iyang katawhan nga kanunay mahinginlan, gihatag paglaom sa Dios sa tingog ni Barok. Saad nga ang iyang katawhan kuyugan sa Dios aron mabalik sa Jerusalem. Tingog ni San Pablo nga nagpasalig nga kamo nga nakatagamtam sa kaayo sa Dios, padayunon sa Dios ang kaayo nga iyang nasugdan diha kaninyo. Ug tingog ni Juan, miabot na ang Mesiyas, andama ang iyang agianan. Bisan man kung ang katawhan nitong panahona lain-lain og nadungog nga tingog gikan sa ilang mga liderato. Muna mahinaot nga unta sa atong kahimtang sa panggobyerno, sa simbahan, sa atong mga pundok, ato untang mapaminaw ug mabuhian ang tingog sa paglaom. Tingali usahay mo wad ang paglaom, kay ang tingog sa paglaom nga atong gipaabot unta sa mga tao nga angay mohatag niini, di man nato madungog nila. Apan ang nindot nga sukaranan sa paglaom mao nga ang paglaom nga gisangyaw ni Juan, ni San Pablo ug ni Barok, tingog sa Dios nga ilang nadawat. Kung ang tingog dahi nga atong ipadungog sa uban, dili gikan sa atong kasina, sa atong ambisyon, sa atong pagkagusto nga hatagan og atensyon. Kung kiniunta ang atong tingog gikan pa sa pulong sa Dios, makalaom ta nga magdanatag paglaom sa uban. Pagkaanugon sa atong tingog, kung kini atong gamiton aron pagbungkag sa katilingban. Muna mahinaw ta sa Ginoo nga unta, ilikay ta niya na saan ang maong kahimtang nga inay magdala og paglaom sa uban, magdala hinuon og panagbungkag, magdala og kaguol. Ang hinaot ta nga bisan adunay mga tao nga ingon ni ana, padayon ta nga maminaw sa tingog sa Dios aron ang maong tingog atong mapalanog ngadto kanila nga andam maminaw, andam nga mopatag sa mga bungtod, moabuno sa mga libaong, kay kanila moabot ang kaluwasan. Ug atong mapaabot nga ang Pasko kay gayunan ni nga atong mahimamat ang Dios, atong gilauman nga unta si Jesus mataw diha sa atong kasing-kasing, bisan man kung aduna tay laing mga tingog nga madunggan, kay kahibaw naman taon unsa nga tingog ang ngayon natong paminawon. Amen. Manindog palihog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagahom sa tanan. Pagbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan.
Tungod ka natong mga tao, o galang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, ilansay siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron pahukom sa mga buhi o sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig nga ang Dios kanunay magpatalinghog kanato. Mangamuyo kita ngadto sa atong Amahan sa langit. Moingon kita, Amahan, kaluy kami. Amahan, kaluyi kami. Nga latas ni ining panahon sa Adbyento, ang simbahan mutubo diha sa grasya, samtang sa kahinangop, nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, maghiusa sa paghago, aron makabot ang tunhayng kalinaw ug hustisya dinhi sa atong kalibutan. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Mangandam kita alang sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala ipakatao. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga sila nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag ni ining panahon sa Adbyento, ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon balik ngadto sa Dios. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangamatayng matuuhon makakitag katumanan sa ilang gilauman ug magsadya sa walay katapusan didto sa langit. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Maayo og manggiluyong Amahan, panalangini kami sa among pagpadangat nganha kanimo sa among mga panginahanglan ug maguha og liguna ang among pagtuo diha kanimo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatangon, nadawat namo kini nga mong gihala, ang panupino nga
Mga igsoon pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Nawato nuta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo og sakripisyo. Ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, atagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ning ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto. Ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon manlaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo. Palawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo. Mipikas, pumihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga mo atubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imuha kaming anghayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahon nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maana sab kanim. Ipakita ta ang paginigsuonay.
kami sakali. Maigsoon mao kini ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan pamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas o dugo, pinaagi niining sakramento. Tudluy kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang kalibutanon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa mga kadiyot alang sa mga pahibalo. Mayong buntag kanatong tanan sa atong second collection karon atong itampo sa pagpalimpyo o pagpaayos sa fasad sa atong simbahan. Ang inyong tampo dako na kaayog tabang sa maong proyekto. Daghang salamat. Mga pasalamat. Sa ngalan sa atong talahorong Arsobispo sa Subo, His Excellency Most Reverend Jose S. Palma, ang team of pastors, ang Parish Pastoral Council o ang Project Finance Committee dinhi sa atong parokya sa Katedral, nagpasalamat kaninyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta. Ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors o ngadto usab sa atong mga volunteers o liturgical ministers. Linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto and Miguela Yu and family, Ms. Cynthia Chenny and Mr. Jack Rentuza, Ms. Joan Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Engineer Eduardo, Mrs. Ame Rentuza and family, Ma'am Mary Ann Cabigas, Mr. Chudolfo, Mrs. Rosalia Guido, Mrs. Rosita Ong, Mr. Eliezer and Teresita Alyanik. Kaduha, sa atong flower sponsors nga sila si Engineer Cyrus and Jessica Otadoy and family, o sa atong flower decorators nga sila si Mr. Mike Pugoy o mga kaubanan. Mga importanteng pahibalo. Una, nagpadayon ang mga misa novena pasidungog sa Immaculada Concepcion sa mahal nga Birhen Maria. Karong adlaw, mao ang ikasiyam nga adlaw. Ang santos nga misa paga sa ulogon ni Most Reverend Medifel Dodong Bilyones sa alas 4 sa hapon. Og human sa misa, isunod usab dayon ang solemne nga prosesyon sa alas 5 sa hapon. Ang Pontifical Mass sa adlaw sa fiesta, Disyembre 9, Lunes, pagasaulugon sa atong talahorong Arsobispo Most Reverend Jose S. Palma sa alas 4 sa hapon. Ato usab nga timan-an ang adlaw sa fiesta, ang mga schedule sa atong mga misa susama sa Domingo nga mga takna o Sunday schedules. Ikaduha, ang Parish Office padayon nga nagdapit natong tanan nga mo-advertise sa atong Parish Souvenir Program. Kadtong interesado, pakisayod lang sa atong Parish Office. Ikatulo, ang Ministry of Altar Servers nagpadayon sa pagpanawat og mga batan-ong gusto mamahimong altar server nga nag-edad 11 hangtod 18 anyos.
Ang mga interesado giawhag nga mosalmot sa orientation o interview nga mahitabo sa Disyembre 14, Sabado, sa 1:30 sa hapon, ngadto sa St. Joseph Chapel. Sa laing bahin, ang Ministry of Altar Servers magpasiugda og maampuong nga activity nga gitawag og Daisy Prayer. Sa mao gihapong adlaw, Disyembre 14 sa alas 7 sa gabi sa St. Joseph Chapel, abli kini sa tanang parokyano, ilabi na sa mga batanon. Ikaapat, sa Disyembre 16, Lunes, ang atong Misa de Gallo pagasa ulugon sa alas 4:30 sa buntag. Tungod niini, makansilar ang misa nga sunod sa Misa de Gallo. Makansilar ang misa sa alas 6 sa buntag, sa adlaw Lunes hangtod Sabado, ug ang misang nga sa alas 5 sa buntag kon Domingo. Dugang niini, aduna kitay light a star sa atong Christmas tree diri sulod sa simbahan. Ang pagpasiga sa mga bituon sa atong Christmas tree mahitabo sulod sa mga Misa de Gallo, sugod sa Disyembre 16 hangtod sa midnight mass sa Disyembre 24. Alang sa buot mo sponsor og star pakisayod sa atong parish office. Katapusan. Alang sa balitang pangsimbahan, gidapit ang tanan nga mobasa sa bag-ong lungsoranon. Gikan sa atong team of pastors, kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Palihog manindog. Mga pamiling, mga lingkod, doon na lang ko'y gamay nga clarification, no? Dini sa Pilipinas, doon na tayo tulo ka holy days of obligation, no? Sa Binisaya, ato ning na ilang piyesta, adlaw, piyesta iglilihi. Piyesta nga iglilihi, no? Muni ang mga adlaw nga obligado tang mosimba sama sa atong pagsimba madomingo, no? Una is December 8 tungod sa kapistahan sa Immaculada Concepcion, ikaduha December 25 sa kasumaran sa pagkatao ni Jesus, ikatulo January 1 nga maoy kapistahan sa pagkainahan ni Maria. Apanining tuiga, sanglit ang Disyembre 8 na atulman og Domingo, muna nga ang kapistahan sa Immaculada Concepcion gibalhin sa Lunes, no? Apan, tungod kay ting trabaho man ang Lunes, ang mga kaobispuhan sa Pilipinas nangayo og pabor gikan sa Roma nga niining tuiga hatagan ta og dispensation nga dili mamahimong holiday of obligation ang December 9, no? Lain-lain magud og kahimtang matagnasod, no? Sa Amerika, holiday of obligation gihapon ang December ang Immaculate Conception, no? O gibalhin man sa Lunes ang Immaculate Conception, gibalhin po didto ang holiday of obligation. Apan lagi tungod sa atong kahimtang dinhi nga maglisod og simba ang kadaghanan sa katawhan, kaya di man holiday ang December 9, dili na ta obligadong mo simba sa December 9. Pero ano magpasabot nga imo panimba sa atong pista, amista gihapon ta, no? Pero dili na obligado sama sa mga tuig nga ang December 8, dili maatol og Domingo, nga ang kapistahan sa Immaculada Concepcion sa ulugon gayod sa maong pista, no? Kay lain-lain magud og pangutana, daghang mangutana, kihangan magyapon mong misimba o ka Lunes, no? Dili na obligasyon nato. Karon lamang tuiga, sanglit gibalhin man sa Lunes ngating trabaho, no? Suma sa atong mahinumduman, gi-declare naman na ni President Digong nga ang December 8 non-working holiday, no? Tingali sa sunod tuig, nga dili na Domingo ang Disyembre 8, dili na po ni setting trabaho, obligado po ta nga mo simba niya ng maong pitsaha.
Daghang salamat. Manindog paliw. Ang Ginoo manaan kaninyo. Mana usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, tadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.